apan siya magauban angkod sa katapusan sa kapanahunan karon atuwa siya ito sa kalangitan naganda mo puluyan sa tanan nga balakan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhauno lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan naganda mo puluyan sa tanan nga balakan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhauno lalinon ang nagtuman. Usa tumanunta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa ato nga isang yaw ang kaluwasan niya hapit na hukman ang kalibutan ta magpadasigon kita aron di panilngan sa dugo sa katawhan karon atuwa siya dito sa kalangitan naganda mo puluyan sa tanan nga balahan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhauno lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhauno lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhauno lalinon ang nagtuman kuhauno lalinon ang nagtuman. Okay, maayong gabi mga higala, amo mga suki o mapinalangga nga mga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon, Jesus is our hope. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga puno kinis mga kasayuran, mga pasidaan, mga pagtulunan nga nagasukad sa balaang kasulatan nga makapahimo kanatong andam sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Jesus is our hope. Magampo ta mga higala, amahan na mo nga naa sa kahitasan sa mga langit. Nining kagabiyon o Dios, nagapasalamat kami kanimog dako nga hangtod dining mga orasa, ikaw nagapakig-uban kanamo o nagapasalamat kami kanimo nga hangtod dining panahona nagapadayon ang pagsangyaw sa imong mga pulong aron ang kaming tanan masayod og mapasidan-an sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Naghangyo kami kanimo karong gabiuna nga samtang magapaminaw kami og magtuon kami sa imong mga pulong, tuguti o Dios nga ang balaan nga espiritu imong ihatag sa matag usa kanamo aron mabuksan among unahuna ug maandam among kasing-kasing sa pagsabot og sa pagdawat sa kamatuoran nga magahatod kanamo
sa pagpangalaga diha kanimo. Bendisyon kami nining gabiuna uban sa among mga kahigalaan nga nagapaminaw karon nga ang uban kanila na igiantos nga mga balatian sa lawas. Tugoy to Dios nga hinaot pa ang imong balaan nga makamot, magahikap sa matag usa nga mahibalik unta ang mga maayong panglawas samtang kaming tanan nagapaabot sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Ang uban karong gabiuna adunay mga problema diya sa panimalay. Family trouble or naay mga problema sa mga financial, naghangyo kami kanimo tungod kay ikaw man ang Dios nga tagiyas tanang butang ug musangkap sa panginahanglan. Hinaot pa nga kaming tanan imong sangkapan sa mga panginahanglan, imong tagag kahusay ang panimalay. Kay mao'y among gihandom o Dios nga kaming tanan makabaton og kalinaw samtang nagpaabot kami sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Kristo. Panalangin ni usab sa pinasahi kini nga programa. Hinaot pa nga ikaw magpanalangin usab sa DYCM nga mao'y nahimong kasangkapan aron mahatod ang imong mga pulong ngadto sa tanan nga makatawhan. Giyahi ang matagusan namo karong gabiuna sa pagsabot kini among gituhuan, gisalig ug madawat sa pangalan ni Ginoong nga among manluluwas. Amen. Okay, moadto na tahigala sa pagpadayo no sa ato nga programa. Dinhi sa studio karon nag-inusara ta, nagbinugtong taron tungod kay ang atong partner si Brother John Dihito dili siya makalugar sa pag-anhi karon tungod kay naay patay sad nga iya nga giserbisyuhan no. So naamoy mga importanteng mga mensahe diri na idritso og send sa ako nga number kang Brother Libby Clavis nga number sa 0926-8869-758. Ako sublion 0926-8869-758. Okay, muna atong number mga higala. Pwede na mong padangat niya na aron ato ng tagaan o pagtagad dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, alang sa tanan sa nato nga mga viewers sa kailaing part sa kalibutan, asa mong dapita naglantaw karong gabiuna, gina-welcome mo na ko higala ni nga tulumanon Jesus is our hope. Pwede mo makasend og mga messages diri sa atong comment section na may mga importanteng mga messages, mga greetings baka or birthday greetings, anniversaries, o ban pang mga importante nga mga mensahe, labi na mga pangutana nga doon natay pangutana higala nga nangutana ta tungod kay naatay gikalibgan diya sa Biblia. Gusto tang makabaton og kasulbaran sa atong gikalibgan, ipadangat na dinhi kay tagaan na mo ng higayon panahon nga ang inyong pangutana mao na say ato nga tubagon no atong gina-welcome unya atangin ninyo karong taod-taod ang panahon sa pagtubag sa pangutana. Kaya doon na mo'y kahigayonan higala sa paghatag usab og tampo mga dugang tubag sa pangutana nga atong gitagaan og pagtaga dinhi. Unyag na mo'y mga importante nga mga butang nga gusto niyo tagaghusay, mga pangutana tungod kay naamoy kalibgan, ipadangat na dinhi no. Kadtong mga kaigalaan nato nga gustong makabaton og kalinaw unahuna tungod kay na ipangutana nga niabot siya unahuna nga nagkinahanglan og kasulbaran. Gawas ni adtong mga higala nato nga may mga tao nga mangutana o nagtubagon, dili siya musabot kay na siya iyang kaugalingon tubag. Wa man tay makuha na ang ato nga importante nga nangutana ta tungod kay nay mga butang nga atong gikalibgan diya sa Biblia, gusto ta og husay mga higala. Okay, atong gipasalamatan sad ang atong tanan nga mga kahigalaan, mga kaigsunan nga karong gabiuna nagpalanog sa ilang mga sound system, sa ilang mga nagkalain-lain nga mga lugar no, nagkalain-lain nga mga dapit. So salamat kaayo
Kunya alang sa atong mga viewers o mga nag-follow sa atong programa, palihog atong i-like kanun itong programa. Kunya ato sang i-share ngadto sa atong mga friend, ngadto sa atong maminahal or mga suod sa kinabuhi. Aron sa sila higala ma-bless pod pinaagi sa pagpatalinghog or pagpamati sa mga pulong sa Ginoo. So sublion ako ang tanan karong gabiuna. Kutob sa nagtan-aw karon, manghinaot ko nga ma-bless ta, mapanalanginan ta karong gabiuna sa mga tubag sa pangutana nga ipadangat dinhi sa ato nga tulumanon, no? Dinhi sa radyo. Okay. Ato sa ta mangita ta higala og awit, no, nga atong idalit kay nagsulo man taron istong programa. Mangita o sa tag-awit atong idalit kaninyo. Okay, ato ta sa pagpaminaw sa awit. Ato ning pangitaon ang nindot nga awit mga higala. Okay. Ni ay kanta nga hapit na ang takna. Okay, ato ning i-play kaning awita. Hapit na ang takna. Ang takna, hapit na
Pagsulsultihan ko ikaw, biyahe ng tanan, o magtigong tagbahan dito sa langit, nga puloy-an. Adto ta sa langit, nga arang tampuy-an, diin wala na'y kasakit, nga atong matagamtam. Dito ta ninyo mauban. Kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Adto ta sa langit nga arang tampuy-an, diin wala na'y kasakit, nga atong matagamtam. Dito ta ninyo mauban. Kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Okay, padayon ta higala sunahano. Minaw gyapon tag isa ka awit din ta motubag sa pangutana karong gabi na dinhi sa ato nga tulumanon. Ang awit nga atong idalit kana kaninyo naguluhan kini Lingaw ang Langit. Amahan o ginahan, sa Diyos kamo itugyanan. Bahandi nga di mabayran, kabataan labaw sa bulawan. Pamilya mo, kumusta na? Pag-alagad, nag-usa ba? Sa pagsimba, kuyog mo ba? Basin bayag, nangawala na. Linaw ang langit, kung pamilya di madala. Malibay ka ba? Sa langit mag-inusara, samtang may panahon. Nandamang iyong panon. Mga papa, mga mama, kabataan, gibansay ba? Pulong sa Diyos, itudluan ba? Kaluwasan, sigurado na ba? Si Jesus, bumalik na. Pamilya mo, andam na ba? Iniiyak, ipangutana, iyong panon, hain sila. Linaw
Okay, padayon tahigala sunahan ato ning basahon ang pangutana nga gipasupot dinhi sa ato nga tulumanon. Follow up mag-usab ni siya. Ang pangutana mahigala mao ni ang okay dira. I-follow up tong atong gihisgutan kagabi pero ato ning basahon usaro ni sa screen. Basahon tanindahan ang pangutana para nga kamo diya makaanda mo og dugang tubag mga higala. Brad, ang Sabbath sa Christian Sunday na kay sa buhat 20 versikulo 7 Sunday man sila nagtigom. Okay, mo nay pangutana nga atong sulbaron karon kay gabi ang pangutana god nga gipasupot kagabi ang Christian Church bound ba sa Sabbath? Kay sa akong nasabtan ang Sabbath only for the Jews man. Okay, niya follow up nga sa Christian ko no ang Sabbath Sunday na gyud kay sa buhat 20 versikulo 7 nagtigo man sila adlawng Domingo. Okay, ato nang tagaan o pagtagad karon. Ato sang basahon mga higala ang mga mensahe nga midangat dinhi sa ato nga programa. Okay, maayong gabi no ni Brother Opino Moreno. Salamat sa pag-send og heart o pag-pray. Niya po si Sister Nana o Gimari Kalapuan sa Saudi Arabia. Saudi Arabia. So maayong gabi ni mo dia sister. Ang Diyos usab magauban kanimo. Niya po si Brother Jake Sumalinog. Salamat po sa paglab o pag-pray. Niya po si Brother Sonny Sumayang, thank you po sa pag-send of heart o pag-pray, Brother Sonny. Niya po si Brother Ronilo Itang, mga mayong gabi na usab kanimo Kuya Libi o mga kaigsunan nga nagsunod niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. Hinaut pa ang Dios magauban kanunay kanimo diha sa Saudi Arabia ug sa imong family diri sa Bugo City, Cebu. Niya pod si Rodzi Bernal Layusa. Mayong gabi na usab, Brad John ug Brad Libby. Listening from Sabang, Naval, Beliran. Okay, may gabi ni mo, Rodzi. Layusa, thank you kayo sa pagpaminaw sa ato nga programa. Niya pod si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi, Sir Libby o Kuya John. So nagbinugtong taron din sa studio tugod kay si Brother John na siya giserbisyuhan nga patay. So baka magpadala mong message sigila diri lang idritso sa kang Brother Libby. Kaya ron ato matagad mabasa din nato na may pangutana diri send pwede sa comment section nato aron ato mabasa. Okay, ni asad si Jerlan Luberanes. So may gabi ni mo Luberanes Jerlan, nagtanaw ko brother. So thank you kaayo. Salamat sa paglab o pag-pray. Niya po si James Panis. Good evening and happy Monday ninyo diha. God bless. Greetings from Central Philippine Adventist College. So thank you kayo. Ikan sa Sepak no. Tuwa ni sa Murcia. James Panis, good evening nimo. Niya po ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz. Maayong on air na ta mga brad, maayong gabi. So thank you kaayo mga sirs no. Atong maabtikon nga CEO diha o atong madasigon nga station manager. Salamat kaayo sa inyong pag-hook up o man-on air sa ato nga programa. O niya, salamat po ni Pastor Joel Terana. O niya, mga higala na itong naminaw diha sa South Cebu, sa Riverside FM. So, ako kamong gina-welcome karong gabi na sa pagpakig-uban ining tulumanon. Jesus is Our Hope, nga nanukad dinhi sa Bugo City, Cebu, sa DYCM FM. Okay, ato ning tagdon makadiot higala ang pikas nga screen ato ning anmon alang sa mga kahigalaan nato nga ang uban nag-send og heart o niyang uban pod nag-love sa ato nga program. Ato ning pagbasahon ilang mga pangalan
nias na mga nag-love sila si okay, ato ni tanawon makadiot mga higala. Ato ni tanawon mga nag-love sa ato nga program. Okay. Ato pa ning gipangita kadiot. Okay. Okay, nara. Arita sa mga nag-love sa ato nga program. Okay. Niya si Jolina Istorco Rizal, Ronaldo Bragat, Chini Doktora Langido 5, Ronilo Itang, Alma Mahait, Narcipi Pilayo Edoliverio, Florida Amores Sigarino, Nunahani Monterde Punay, Orange Pilayo, Ayan Kevin Dorotan, Vina Kamay. So may gabi ni Mr. Vina no diha sa Konsolasyon. Onya Luberanes Jerlan, Kiana Faith, Eitang Rogie Bernel Layusa, Hani Inas Isotsima, amistoso ni Leslie Van Elosorio, Nana Lovely Alboro og Elmodam Flores. Okay, thank you kayo mga nag-send og heart o diadretas mga nag-like mahigala. Thank you also Sir Matthew Anderson for listening and watching our program. O niya po Sir Jenaline Lumuntad, Basilio Tero Notarion Jr., Remedios Dehito, Romel Tumakay, Makrita Ruidas, Yuyong Alerta, og Spine Colipano Ispina. Okay. Mao ni ato mga nakita higala ato kaning tanaw ng ato nga messenger. Kay uban ari ipaagi ang ilang mensahe sa messenger tungod kay makasend bangod silang mensahe bisan walay load, no? Ato ning tanawon ni si Sister Jenaline Lumuntad ang nag-like kaniya ni asad ato nakita dinhi si Gina Gonelamos Larisma, Sister Loni ni Sumalinog. Kanya niya po si Sir Matthew Anderson. Salamat po sir. Thank you for listening and following our program always, no? Niya po Jimar Colis Gabaton. Niya po si Nana Send po nag-heart. Kanya si Leslie Van Elosorio, Remedios Dehito. Thank you po kayo Sir Remedios sa pagpakikuban sa ato nga programa. Makahimog ya po mahigala sa pag-send, no? Niya po Teriso Danlag Malabon. Thank you for watching. Niya po si David Albex. Thank you po kayo ato ning pariente Agaw. Ninfa Villacastin. Salamat po kayo Sir Ninfa. Nukad po ni sa Cadiz City. Kanya Nico Sumalinog. So thank you po sa pag-send og heart. Kanya si Henley Ebo. Thank you po Sister Henley. Murag sa kuan po ni dito ni sa Balanban area. Kanya Brother Andy Nabal. Maing gabi ni mo Brother Andy. Ang Diyos pagpanalangin ni mo. Kanya niya po sila si Ma'am Celia Arrogante. Nakikuban sad. So thank you po kayo. Kanya Lynn Cheryl Samson sa San Remigio. Thank you. Kanya mga kaigsunan na to Diyos mabuli. Dagan-dagan ni silang naglantaw karong gabi na sa ato nga tulumanon dinhi sa radyo. So thank you kayo no. Mga silingan na to Diyos mabuli karong gabi na sa inyong pagtanaw. Kanya po si Dwayne Murphy Clavis. Okay. Ato pa ning mautoy ato mga nakita higala nya balikan na to og lantaw ang pikas nga screen arita sa screen higala na mga messages nga ning dangat dinhi
ato ning pagbasahon ato ning tanawon mga higala niya si Primo Maasin. Iyang mensahe, good eve, Brother Libby, God bless. God bless also Brother Primo. Niya po si Remedios Diheto, good evening Brad. Sa gihapon naminaw na pod mi. Diri Linda Samuel, salamat. Okay, salamat sa pagbasa. God bless ninyo Brad. Salamat po kaayo. Sister Remedios Adiheto. Thank you for listening our program. O niya po si Sister Merlin Derder. Salamat po kay Sister sa pag-love o pag-pray sa atong programa. Kabahin po ka sa atong program. O niya po si Jansky Elostrissimo. Good evening diya ninyo Brad. O nila ni Kuya John Dehito. O Bro Isaw o uban pang mga kaubanan sa buhat sa Ginoo. So good evening also Jansky Elostrissimo nanukad sa Islas Kinatarkan. O niya po si Sister Belinda Lohira Tirana. Salamat po sa pag-love o pag-pray sa ato nga program. Thank you kaayo. Ang Diyos magpanalangin kaninyong tanan nakig-uban karong gabiyo na sa ato nga tulumanon dinhi sa radio. O niya si Spine Kulipano Ispina nakig-uban nato. Niya po si Yuyong Alerta. O niya Makrita Ruidas, thank you kayo. Romel Tumakay, nakig-uban po nato karong gabiyo na. O niya dirita sa Picas Miguelan ay mga bag-o nato nakita sad. Ato ning tanawon niya si Jolina Istorco Rizal, Ronaldo Bragat. Okay, ato pa yung tanawon niya si Alma Mahait, Gina Tirana, Piket. Salamat po kayo sa pakiguban. Niya sila si Eric Sasinoy, Orange Pelayo. Niya ato pa ganing tanawon ning uban nga mensahe dinhi. Niya po si Lovely Alburo o si Brother Elmodam Flores. So as of this time mo ni ato mga nakita higala nga nakig-uban karong gabiyo na sa ato nga tulumanon dinhi sa radio. O niya ato po nakita dinhi si Hyacinth Carl Chong Bakiro Hiaktin. Mayong gabi Kuya John o Kuya Libby. Salamat po sa pag-pray o pag-love. So nagbinugtong taron din tungod kay si Brother John wala makauban nato tungod kay naa daw siya nag-text man siya nga na siya serbisyuhanan sad nga patay no. So nagbinugtong taron diri ang inyong mensahe diri lang idritso og send kang Brother Libby or po diri sa comment section nato pwede diri aron ato mabasa mga higala ang inyong mga mensahe, inyong mga dugang tubag sa pangutana. So adto na ta sa pagtubag sa pangutana. Ang pangutana mga higala igo din nga Brad, ang Sabbath sa Christian Sunday na. Adlaw ko nagpahulas mga Kristiyano Domingo na. Kay sa buhat 20 versikulo 7 Sunday man sila nagtigom o Domingo man sila nagtigom. Okay, salamat kayo. Mao nay katarungan sa uban sama atong nahibag nato sa unang panahon nga diha ta sa Silion sa una. Nahibag nato ang Pentecostal Port Watch ato mga higala. Upat dito ka mga pastor nagikan sa Cebu City, nagikan sa Bacolod. Upat sila. Anya nahitabo man gyud to ang panag-engkwentro sa katarungan mga higala. Sa debate unya mo ni ilang gigamit nga verse buhat 20 versikulo 7 kay pamatud-an Manila nga ang adlawng Domingo unang adlaw sa semana og maoy igpapahulay nga gisugo sa Dios sa panahong Kristiyano. Wa gito na maong ilang kuan kay
gipangitaan sila tinuod ba nga ang Domingo adlawng igpapahulay o gisugo sa panahong Kristiyano. Wagi mabasa ang buhat 20 bersikulo 7 ang bersikulo ng gibasa. Wagi mabasa diha nga Domingo mao igpapahulay gisugo nga tumanon sa panahong Kristiyano. So wagi mo aser tong ilang pagpamatud mahigala. So muna common kaayong gigamit sa atong mga kahigalaan nga nagunit nga ng pagtulunan may tungod sa Domingo. Gusto nilang ipalutaw nga ang Domingo mao'y tinuod nga ipapahulay sa panahong Kristiyano. Pero wa gid tayo mabasa na mahigala des Biblia nga dunay bersikulo nga nagsulti nga ang Domingo unang adlaw semana maunay igpapahulay nga gisugo sa Dios kanato sa panahong Kristiyano. Wa gid tayo mabasa ana. Una-una lusuban. Kanya niya ay mga verse yung gihatag, ang buhat 20 versikulo 7. Ato ning tan-awon kung nabatay mabasa dinhi. Mabasa ba dinhi ang bersikulo ha? Nga ang Sunday maunay Sabbath for the Christian, igpapahulay kunos mga Kristiyano. Ay tungod ka nagtigom na, tigom mo na. Tigom na, wa na di man na ipapahulay. Wa tawag adlaw ipahulay ang Domingo. O atong tanawon ha. Atong tanawon para maklarog yun. Unsay gisulti ni ini nga verse mga higala. Buhat 20 versikulo 7. Og sa nahaunang adlaw sa semana sa nagkatigom kami tigom tuod. Puro mag-ingon ipapahulay ha. Nagkatigom kami aron sa pagpikas-pikas sa tinapay. Si Pablo nga may tuyo sa pagikan sa pagkasunod nga adlaw nakigsultihanay kanila og iyang gitaas ang iyang pakigpulong hangtod sa tungang gabi-gabi dayon ni. Unsa man ni siya? Wa magisgot ni ipapahulay ha. Nagtigom lang sila o niya nagpikas-pikas sila tinapay si Pablo anang gabi una. Kay mugikan manggod siya pagkaugma yang gitaas yang pagsultis mga katawhan hangtod sa tungang gabi. Murag farewell meeting ba? O niya naghimo sila og communion service. Naghimo sila og kanang last supper nga celebration ba? Pikas-pikas og tinapay. Karon niini nga verse mabasa na ba nga ang Domingo na maoy adlaw pahulay gisugo sa atong panahon? Wa. Unsa maning orasa manghila sa adlaw Domingo? Aritas maayong balita ang Biblia. Mani ato mabasa. Pagka Sabado sa gabi, Sabado sa gabi ha, nagkatigom kami aron sa pag-ambot sa balaang panihapon og ang mga tao giwalihan ni Pablo hangtod sa tungang gabi sanglit mugikan man siya pagkasunod adlaw. Pagkaugma ba? Unsa ditong orasa galagabi ito sa Sabados gabi gikan anang adlaw pahulay nagsaulog sila, nagsimba sila. Lagi kay mugikan mas Pablo pagkaugma sa buntag. Nakigtigom si Pablo makigsunan anang gabi sa Sabado. O niya naghimo siya farewell meeting. Kana bang panamilit nga tigom iyang gipadasig, gilig-on niyang matumuto o kay mubiya na ba siya, mugika na siya. O niya naghimo siya og pagpikas-pikas og tinapay anang Sabados gabi. O niya ipapahulay na. Dili oy. Kana diing katong gipangutana, katong giingon ako ganiha nga dito sa Silion, mo na hitabo nga debate. Gipangutana nako siya niini nga bersikulo imo na bang nabasa nga ang Domingo igpapahulay nga gisugos parang Kristiyano tubag siya kaklaro ana nga kada diing nagtipik-tipik og tinapay kuwa ko mangutana nagtipik-tipik og tinapay nga akong pangutana kay ang imong tema pamatud-an man nimo nga ang unang adlaw Domingo igpapahulay nga gisugo sa Ginoo panahong Kristiyano. Kining imong gipamatuod, pamatud-an niining bersikulo ha kay gigamit man nimo ni sa pagpamatuod sa imong tema. Mabasa na ba nimo dinhi nga ang Domingo ipapahulay parang Kristiyano?
O walay mabasa day, tipik-tipik og tinapay ang giingon. Walay oras tinuod. Muna na uban nga magunit-gunit ang bersikulo ha. Ila din kuklusunan adlaw ni upahulay kay katigom. Nga naman di ay. Di day pwedeng makatigom og laing adlaw. Pwede ay. Ang Seventh-day Adventist gani nga na magani regular nga simba Merkulis gabi o Biyernes gabi magkatigom. O niya tanang pagsimba mga higala wa gid may problema bisan usa orasa bisan usa adlaw. Kaya Seventh-day Adventist na gitawag og family worship kanang worship simba na. Simba sa pamilya diha sa panimalay. Magsimba sa Ginoo gabi o ni kabuntag pod gaberon pod ang mga anak. Magsimba na po sa Ginoo, mag-awit, magbasa sa Bible o niya mag-ampo. Simba na gitawag na namo og family worship. Kada adlaw na kay dili na bawal sa Biblia ang pagtigom, ang pagsimba sa Ginoo bisan sa orasa. Wa tay bawas Ginoo. Mo'y hinungdan si Pablo kay mugika naman siya pagka Domingos buntag. Anang gabi gikan sa simba sila anang Sabado sa adlaw. Anang pagkagabi naghimo sila pagpikas-pikas og tinapay kay nagtigom sila kay katapusan nato panamilit tong San Pablo kay mugikan na siya pagkaugma. Unsa iwat niya? Yung padasig makaigsunan nga bukupot sa silang pagtuo pag-alagad bus Ginoo. So, nabasa ba dinhi aning bersikulo ha? Nga Domingo na igpapahulay gisugos pa ng Kristiyano? Wa gud tay mabasa mahigala. Pero maula na gisultis ato sa nagtudlo nato sa Biblia nga igpapahulan lagi Domingo ka nagtigom. Pastilan dili na oy. Ang Seventh-day Adventist sa na ay gitawag og week of prayer. Simba tibok semana. Na ay gani 10 days of prayer. O kada adlaw, mga napuo ka adlaw. O niya, igpapahulay nila. Dili oy. Makatigom ta bisan sa orasa bisan sa adlaw, pero di na tawgon nga tanang panagkatigom igpapahulay. Nga naman, igpapahulay specific kisultis Biblia. Ikapitong adlaw sa semana. Klaro mo na atong mabasa din sa Levitico 23 versikulo 3. Ang atong mabasa sa English sa Contemporary English Version. You have 6 days when you can do your work, but the 7th day of each week is holy, because it belongs to me. No matter where you live, you must rest on the Sabbath and come together for worship. This law will never change. Kay klaro o gitinaw na higala. Kada lang nga verse gani pertinlig una anana. Nga digid mausab ako hubaros binisaya ha. Do na kamoy unom kaadlaw, makahimo kamo sa inyong mga buluhaton. Apan sa ikapito kaadlaw sa matag semana kada Sabado na ha. Ingon sa mabasa, balaan kining adlaw tungod kay kini alang kanako. Giangko nas ginuparan na nako, ako anang adlaw. O kay iyam nas Ginoo so magbuot kun unsay buhaton nato ang adlaw. Magpahulay ta mo na ang pagbuot. Nga ingon sunan dinhi. Bisag asa pa mo magpuyo, gikinahanglan magpahulay kamo sa adlaw nga igpapahulay. Bisag asa pa magpuyo, bisag asa tan suukan ning kalibutan na magpuyo, ingon ang ato nabasa, magpahulay kamo sa adlaw nga pahulay ug maghiusa kamo sa pagsimba. Kining balaora dili gayud mausab. Klaro ana gisultis Ginoo, di mausab unya osmol na tong tao. Klaro man wa mausab ng balaora. Kita rin nag-usab-usab na abatay mabasa sa Biblia nga giusab na ang balaod sa ipapahulay gilis na nagdomingo nga muna ang Domingo na gisugo nato ipapahulay walay mabasa mahigala. Anong naman taan na ang pagbuot sa Ginoo kining balaora di yun mausab. Mahiga mo hinungdan ang inyong mahigala nga Seventh-day Adventist mitahod nining gisultis Ginoo. Tungod kay ang gisultis Ginoo ang adlong igpapahulay kada Sabado alas pagsimba balaod kini nga dili mausab kun usbo nagtaw na manubag sa Ginoo. Kun usbo nagtaw di na usbon nganong adto mo ito si inusab. Muna nga nato pamalandungon natong mga higala karon nagtuo tag Dios
Daghan man tang naminaw karon nga nagtuo tag Dios, nagtuo tag ang Bible pulong sa Ginoo. Kung gituhuan nimo higala nga kining Bible pulong sa Ginoo, tuhuin ning atong gibasa karon. Ang gisultis Ginoo, dili gyud mausab ning balaura. Pangutana, naabay tao nga ning angkon nga mo nag-usab? Kaya di man mausab yung Ginoo, di mausab kining balaura. Pruiba ani, gisulto sa Isaias 66, 22 og bersikulo 23. Di mausab ning balaura, kay bisan pa sa bagong langit pagyuta magpadayon ni. Ako basaw na. Isaiah 66, versikulo 22 o 23. Kay ingon nga mulungtad hangtod sa kahangturan ang bag-ong langit o ang bag-ong yuta nga akong himuon, nagaingon ang Ginoo. Mulungtad usab hangtod sa kahangturan ang inyong mga kaliwat. Manaingon sa versikulo 22, ang Dios di ay magbuhat og usa ka bagong langit, usa ka bagong yuta. Nagaingon siya nga mulungtad sa didto ang inyong mga kaliwat hangtod sa walay katapusan. Tinuod basta mga luwas. Hangtod igigala. Ina pangutana, magsimba ba dito? Ato basahon ang versikulo 23. Og matag adlaw igpapahulay. Matag adlaw kada Sabado, every Sabbath di sa English. Og matag adlaw igpapahulay ang tanang tao, tanan ha, way exempted. Ang tanang tao muduol kanako didto sa Jerusalem aron sa pagsimba kanako. Kitinaw gyud, wa gina tinuod gito giingos Levitico 23 nga di gyud mausab. Kay bisan pa sa bagong langit bagyuta, kada Sabado higala ang tanang tao, kining tanang tao gipasabutan ni tanang linuwas muduol atubangan sa Dios dito sa Jerusalem aron sa pagsimba kaniya. So wa di ay ni pagkaputol ang pagsimba sa Ginoo sa matag adlaw Sabado. Manahigala kung naghandom kang moadto dito, kinahanglan bantayan yun adlaw Sabado. Kay panalitan luwason ang nagbantay sa Domingo, magsaag-saag ta dito, wa na may simbang, wa man itong pahulay Domingo. Wala dito. Ang ato nabasa tanang tao. So mapugos kyung kag Sabbath keeper niya sa uban sundan sa Badista. Kaya kanang sa Badista ay kaspulong Sabado, mapugos sa tagtan sa Badista dito. Nga naman, tanang tao man, kada Sabado, manimba ngadtos Ginoo mga higala. So giklaro na atong mabasa sa Biblia mga higala. Manang atong sundon ang Biblia, dili kay balaod sa tao. Naabay angkon ni ana, gay angkon nga mao'y nag-usab sa atong mabasa sa sulat ni Father Peter Jayman sa The Converts of Catechism of Catholic Doctrine sa page 50. Ngayon atong mabasa, which is the Sabbath day. Namin mo ni mabasa, o sa adlaw ang pahulay. Answer, Saturday is the Sabbath day. Ang Sabado maoy adlaw nga pahulay. Next question, why do we observe Sunday instead of Saturday? Nganong Domingo malagi atong gibantayan di man adlaw Sabado? Mo ni answer, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Muni pamatuod sa ilang katisismo. Di na ako pamatuod na sa mga usab ning katisismo. Pagdoktrina, doktrina ni nga gitudlo sa ato mga higala nga Roman Catholic Church. Ilan ning doktrina? Gipasabos ng doktrina nga ang Saturday mo ipapahulay. Pero nganong Domingo kuno lagi ba di Sabado? Ato nabasa rin atong gibantayan ang Domingo, dili ang adlaw Sabado. Tungod kay gibalhin sa atong simbahan. Kasi nagbalhin na sa simbahan. Gibalhin sa atong simbahan ang pagpabalaan sa adlaw Sabado
ngadto sa adlawng Domingo kanusa niadtong 336 AD. Ang tao lay nagbalhin mga higala. Tao ang nagbalhin, dili ang Ginoo. Sa ato pa balaod na tao mga higala ang adlawng Domingo nagiila nga igpapahulay kay wa tay mabasa anas Biblia nga gitudlo na. Balaod na tao. O aton ato po yung tanaw na mga pagpamatuod gihapon ni. Gikan sa mga kasaligan nga tinubdan, mga basahon or mga libro sa atong mahigala nga Roman Catholic Church. Niya ko basaw no. Matod pa ni sa atong mabasa sa pahayag sa usa ka libro ni James Cardinal Gibbons. Angan siya libro The Faith of Our Fathers sa page 111. Gaingon siya din you may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. The scriptures enforce religious observance of Saturday, a day which we Catholic never sanctify. Pagkatinaw kayo. Ingon si Colonel Gibbon siyang libro. Mahimong atong basahon ang Biblia gikan sa Genesis paingon sa pinadayag. Og di gid ta makakaplag og usa ka linya nga nag-authorize, nagtugot nato nga ang Domingo mo'y atong balaanon nga adlaw. Ang Biblia nagpugos sa atong relihiyoso nga pagbantay sa pagkaadlaw sa Sabado. Ang adlaw nga kitang mga Catholic wala nagbalaan ni ini. Aw klaro ana giangkon gyud ni Colonel Gibbons nga di gyud mabasa sa Biblia nga ang Domingo adlaw balaan. Wala ta kabasa bisag usa ka linya adlaw pahulay. Ngun siya nga ang Biblia no nagpugos na to sa atong relihiyoso nga pagbantay sa pagkaadlaw Saturday. Ngun siya pero kitang mga Catholic wa lang nagbantay ani. O gipamatod niya. Yan ang personal testimony sa iyang libro. Si Wata nagbantay ng Saturday nga naas Biblia. Ang Sunday ba ito gibantayan nga wa sa Biblia? O, tinaw, klaro ana, no? Pagkasulti, iyan ang pahayag. Okay, karon. Kumusta man sad ang ubang pundok? Nga nagbantay man po sila Domingo? Nga, nagbantay po sila Domingo. Niyaton tanaw na. Matod pa ni Father Brady, sa iyang report niya si Elizabeth Ingenious sa itong Marso 18, 1903. Ako ning hubarog dito sa Binasaya. Labing maayo nga atong pahinumduman ang Presbyterian, Baptist, Metodista og tanan nga makristohanong simbahan nga ang Biblia wala gyud magsuportar kanila bisan diin sa ilang pagbantay sa adlawng Domingo. Ang Domingo balaod lamang sa Catholic Church og ang tanan nga nagbantay sa Domingo ang ilang gisunod ang Romano Katoliko. Oy, anak-anak di ay ang mga protestante nga Sunday keeper sumala ni atong gibasa nagsunod sa balaod sa Roman Catholic Church dili sa balaod sa Ginoo. Pili taning duha asa itong sundon. Balaod sa Dios sa Sabado or balaod hinimos tao nga mao ang adlaw Domingo. Pangutana, unsa kay may tabo nato? Kung ang balaod sa tao atong gisunod dili ang balaod sa Ginoo. Ato sa ning basahon ni Aspikot, maayong gabi diha ninyo Brad Libby o Brad John from Tubuso Church. God bless. Niya po Brother Doming Bunukan ato ning basahon sa iyang message. Mayong gabi Brad Libby o sa tanan nga nagsunod sa ning programa. God bless kanatong tanan. O niya niya po Brother Millard Barintos, more power. Ani nga program Brad Libby o Brad John. Ang Ginoo magapanalangin kaninyong duha. Okay no? Ang gingon sa Marcos 7 mga higala. Marcos Kapitulo 7 o niya versikulo 7. Dini sa bagong maayong balita Biblia, ingon ani ang atong babasa ga. Paminaw niya, si Ginusos nagpahayag ani, kung unsay mahitabo sa usa ka tawo nang iyang gisunod dili ang balaod sa Dios kun dili sa tawo. Muna ito babasa sa 7, matupag Ginusos, tawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao, ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios. Useless lang ang atong pagka-devoted higala.
pagsimba pero ang atong gisunod balaod sa tao, useless lang, dili madawat si Ginoo. Unsay buhaton nato? Ang atong buhaton aron madawat o kaymutan si Ginoo. Ang balaod sa Dios may itong sundon, dili ang iya sa tao. Okay, wa naman tayo higala sa dili pa hingpit tapuson ang atong tulumanon niya ang atong team song. Makamputa, amahan namo na sumalangit, salamat o Dios sa kamatuoran nga among paminawan karon. Tuguti nga kini magpabilin buhi sa panumduman, magagiya ka namon tanan pagmandiya kanimo, kini ang magisalig sa ngalan ni Ginoo nga manluwas. Amen. Sa ngalan sa tulumanon sa Jesus is our hope, kung kaninyong tanan ang mga sukig panalanggang tipaminaw. Sa ngalan sa Brother John Dito, Brother Sao Dito, Pastor Joel Terana, kinining higala, Brother Libby Clavis Maingon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Og ang Dios